og kalagot sa imong ninang, okay? Di man siya maminaw na ko, pe. Ingon siya, pinangga ko niya. Unya nga wa man siya maminaw na ko ron, pe. Maguwat lang ta. Basin, busy siya karon. Pasensya lang, anak. Jutay nga pasensya. Huwag siya mo tubag. Lagot na kay kustanan. Ay, nagkalagot, butan. Kalma lang. Kuya, wanam nung tanim mo. Mayong Kapata para man mo, may sa blaro ka. Lex Pinoy. Pachilo na dito, kaw. Pagigduwas mga bata sa gawas, kaw. Dali na. Oh, hala, pinalik si Ninang dati. Ay, matungar ang kalit mong ninang, God. Ayo! Si Siso! Dili lang ta mag-istorya. Kung sa may tuyo ni mo, ha? Pagumusta lang. Ha? Mura ni mong giari diri. Wala ka mo chat na ko. Wa mo kay online-online. Oo, di no? Ang mga taga Villa Miraluna nangita ni mo. Pong pa ni manager, di man kuno ka mutubag siya mga tawag. Di ka mo reply siya ang mga messages. Naibaw ko, dili okay. Dili ka okay tungkol sa pagbiya ni Basilia ni mo, Crispin. Oh. Pero di sad pwede nga imo nalang pasagdan ang imong negosyo. Ang saba ka na ko? Wow, anong mga saba mo ko nimo? Oh. Nabalaka lang ko nimo, Crispin. Di ni char-char lang, ha? Tinuloy ay ni. Okay. Aron di kayo ni mataas ng istorya. Ani na lang. Ipromote ka. Ha? Ikaw na akong tugyanan sa Villa Miraluna. Sure, ay. Lagi! Adi na mo problema mga tao sa papangitan ako. Ikaw na ilang pangitaon. Ang manager, ana na mo report ni mo. Tanang problema, ikaw na yung mga timan, okay? Pero, Ay, napagpiro-piro diha. Kimusta mo tagalangan. Pila ganito yung akong sildo ni mo? 500,000. Okay. Ako na po na ng 1,000. Ah! Hangal ka? Wow! Nakurat lang ko sa 1,000 ba? Ay na lang na. Yung minto, di ba? Oo, oy. Tawagon ako manager karon kay mag-virtual meeting ta. Aron formal nga magpaila ko nimo. Di ko di pwede makigniti lang yung kapin. Sipin. Ikaw, good Crispin. Pin na lang ako itawag ni mo kay dito kartukar sad ba na imong laptop. Dito sad mugana ang pipila ka mga letters maong na high blood kaning milabay nga mga adlaw. Apel na karon kay stress kay ka. Aha? Sige, panulti si So. O ang buti, sa to kung magipanulti. Basta kay nibasa raman ko sa aking basahon. Murag ikaw man na yung problema si So. Niliko-liko naman ang nona ni mo. Hindi, Crispin, ay. Nakalitan tingala ko siya mong pagtudlo na ko isip tinugyanan sa Villa Miraluna. Miraluna naman, Villa Miraluna. Oh. O nasyak lang ba ko sa imong gihatag nga increase nga 1,000? Ay! Naarag yun na anang duha. Iya kang gi-promote o niya 1,000 rin puno sa iyong sweldo. Mauna, kada ko sa responsibilidad nga yung gihatag nimo, o niya maura na yung gipuno sa imong sweldo? Uy, kamu duha ba? Hmm. Inumdumin ninyo, ha? Nga head lang ko sa maintenance pagkakaroon. Pero 500,000 akong sweldo. Pwede na ganit dili ko increasean. Kaya mas dakop kong sweldo sa akong manager. Pero, At least karon nga gi-promote kong Crispin, ang ayan ako sa kong sweldo. ako man na ito mga apply nga manager. Ay, wa mo gudayon ka mo adto. Naunha na noon ka ining imong bana, tinugkong dako. Wa ba ako mga apply, ha? Si Crispin mismo ang mitudlo na ko. Noon, Sab, maka-proud na sa napanan ako nga akong bana, mo ng administrator sa Villa Miraluna. Pwede na ako ma-resign sa trabaho. O mag-atiman na lang sa pamilya, di ba? Very good. Murag nindot na. Maka-inspire sa nako da. Huwag ikawas-kawas si Crispin. Labing siguro. Desperado kayo siya karong panahon na. Ma! Ano siya pagkag
tanaw silang Nora. Nak, nag-wonder lang ko ba kung nag-unsa sila si Crispin o Nora sa suod nga wabi sila kawas-kawas. Ingon si Nora ma, nasa gibantayan nga plan. Plant? Naaman sa kawas silang plants. Namsad sila yung mga plan sa sud. Mao ba? Unyang iyang papa? Silang duha ang nagbantay sa plant. Wow ha? Ahon sa din nga plant ang ilang gibantayan. Nga kinahanglan magyud nga silang duha ang mobantay. Pwede mi mo dayon? Ang sila mong tuyo, Clar. Putanaw man sa inyong plant. Plan? Ingon man si Nora na mo'y plant ka gibantayan mong di mo magawas. Ha? Pwede mo tanaw, Crispin? Kuan, kanaragong Rose? Uy, di naman na mabuhi, Crispin, uy. Tanawa, oh. Padong naman nagkalawas. Mapuhi, manggod na. Oh, ang anong niaramasan na ninyo gibutang dinhi? Garden plant ang rose, dili indoor plant. Clar, pwede pa sagdalin mo sa mong trip? Palihog lang? Na-offend ka sa kong gisulti, Crispin? Oh, O sa may offensive sa kong gisulti ba? Igo man lang ko ni comment sa... gawas na mo, Clar. Palihog lang. Pero... Gawas na mo! Palihog lang! Ulsa? Kilo, duoy kayo ming mamalo. Kasapaan mi ni Tito Crispin, sigka kayang mata. Tinuod ka, Clara? Tinuod, tay. Uy, ganun nasuko mo siya. Mo ni akong ikalibgan, tay. Nakuyawan ko sa mata niya, Roy. Sigka kayo, lo. Sinura sa dasuko sa... Uy, Tay, nahinumdum ka sa una katong kami pa ni Crispin? Katong niatras siya sa among kasal kay mura siya nabuang sa pagkawa ni Basilia? oo, nga naman. Mao gini akong tan-aw niya karon, tay. Murag nito ka rin sad si Crispin. Buot mong ipasabot nga murag nituyok na sad ang plaka. Anak gyud, tay. Ug ang pait. Kay murag natakdan sa ng bata. Unsa? Mao na, tay. Ingana si Crispin kumawa sing kinabuhi si Basilia. Mabuang siya, tay. Dati, ano man ko? Sige lagi kaglako-lako, balik-balik. Wait lang na ka. Nagunaw na pa ko. Nagunaw na ako paagi kung nga masiguradong mabuhay si mami ni mo. Kaning buwak ba? Pupuan na sa nato og water. Ayaw na. Itingalig malumos si mami ni mo. Umatay ko noon na. Wait lang yun. Wait lang yun na. Magunaw na sa kong maayo, okay? Ingon man ta si Tita Clara nga ipagawas sa pai dati. Ato sa curtain. Oo, sige. Sige. Atong dadon sa gawa si mami ni mo. Itihip mo na to sa ubang mga tanong. Ari diri dadi ay ari na to iputang. Ay, tanawa, tay. Tanawa ang amahan og anak. Uy, usam na nagibit-bit ni Crispin. Mao na ang rose nga ilang gitanom. Pero di naman gina mabuhi sa kong tanaw, tay, uy. Ug mao naging kalagutan ni Crispin nako. Nga ni-comment kong ingon, ana. Ay, palitin na lang na siyag tanom nga Rose. Uy, kanang buhi na daan. Bitaw, no? Mao na'y buhat na. Siguradong malipay si Crispin kung imo nang buhaton. Dili na mo maproblema ini kay buhi naman ning daan, Crispin. Oh, naanagaling ni mga buds. Sa di madugay, mubukad din ang iyang mga buwak. Ako makinanglan na naklar. Dito na sa inyo. Pero Crispin, Kung mo ka na ipugos o gatag na ko. Tinganig mulupad nyo niya na. Sayang kayo, murag imo biya nang gipalit, kinapaytag. Mga nga, dito na sa inyo, ha? Ayaw lang ko inyo lapti. Please lang.
Please. Nalisuan na sana siya. Nitok ra sa diyang libog. Tarong pagod na nga, iya balibaran akong gihatag at tanong nga Rose? Kay katog yung iyang tanong nga may klaro ang iyang atimanon? Aw, nayabag na gid tinuod. Ay lang sa gupang hilabot niya. Magbuot ay kaganahan gyud siya ato. Way but anay. Sakto man si Crispin. Pasagdi siya siyang trip. Ay gusto raman sabgong makatabang si Clara God. Tabang? Oo. May dingay tabang si Crispin. Ay di ba? Ay, di na ito maghisgot, anak, be. Bahala na ito si Crispin. Aka na mo na sakto. Bahala to si Crispin sa buhay niya. Man your own business. Daddy, padung na kituglawas si Mami. Teka na kayo petas ang natangtang. Ayaw paghilak, nak. Fight ni bibi. Atong i-fight si mami ni mo. Kakita ka? Kakita ka sa Steam? Ha? Kaya paghihapon kayo? Meaning nga na, pa siya mamatay. Pero padung naman ang ka-brown pea. Padung pa. May paglaom pa. Nadlo ko, Daddy. Nadlo ko. Tinagin siya mabuhi. Mabuhi si anak. Mabuhi si mami ni mo, bibi. Sininang ni mo. Ang mahal nga rin na, suig tawag balik. Basin ba di na siya busy? Basin maminaw siya ni mo. Sinong mapalad? Sino ang kaawaan? Nina! Oh. Nakoy tuyo ni mo! Pakita na ko! Nina! Pasensya ka na, Nora. Pero dili ko magpakita ni mo. Kaya tingali niya og madako sa imong paghangyo. Gid siya matupag na ko, Tati. Bad gid kayo kung ninang Queen Fairy. Pasensya lang, anak. Musuhay na siya tagpagbalik sunod. Basin, maluoy siya sa sunod, di magtawag. Basin lang. Anak kurat silang tanan, Crispin. Wa sila magdahom. Nga ako mo yung itudlo nga administrator. Nagtuwa man silang sagoy ragyog ko. Wa sila magdahom nga doon na siya ko'y kabuga. Ay. Maayo ka pa. Makita si Madagway nga malipayon ka. Aha. Crispin. Sakit ka undungan, sis. Brad na lang, Crispin. Ha? Gisangpit naman sa gupo ni Mugsis. Muraglain mong paminahon. Maong Brad na lang or bro ba? Kaya stricto sa di mo eh. Ilang ko nagdadinuta. Sige, maong magkaha. Bitaw, sis. Sakit yung dugan. Nga palang ko'y anak nun. Naghikog na ko. Ayaw, anak Crispin. Kuyawan masadan mo. Pag-istorya lang mong Basilya. Madara magunag istorya. Nibalik nga na siya nimo, nibalik nga siya nimo atong di pagid mo uyab. Karon pang magtiayo na gud mo ug may anak pa. Sus. Kuningon lang ang anak ka sa iyo, sis. Unsa gid inyong giawayan? Nagnalis na gud may unsay una ang manok ba ang itlog. Ha? Joke. Pero sa tinuod lang, wa man may mag-away. Unya nga nung nilayas mo siya. Paglisod ko pa sa boot ni Moses. Sige. Di dalag ko manghilabot ng bahina pero ayaw kay na dibdiba kay masulbat na lagi na. Inaot pa, sis. Inaot pa unta, sis. So, lagi sa sis, oy. Ha? Oy. Ay, naglibo lang ko sa saod ka pagtabang nga mahupay ang imong gibati. Kantahin lang ko. Ha?
Kantahay ko bisag unsang kanta. Seryoso ka, Crispin? Seryoso lagi. Law gaway ni. Usam siya kung katahon ini. Oh. Imo na. Oo, sama ni. Karong kwarta na gilukot. Uy, baga ra ba ning lukota da? Blue pag yung kolor. Ay, magkakanta gyuday ko ini. Kuan, may pearly shell lang. Katong pearly shell. Pearly shells? Pearly shells lagi. Lawgawa. Ambil ang kwarta, be, kung di ka. Mukanta ko. Pearly shells from the ocean, shining in the sun. Pearly shells from the ocean, shining in the sun. Nakatuog si Crispin. Ay, salamat. Mahuman naging kanta. Niyabag. Pearly shells. Niyabag. Nikanta gihapon ko. My heart tells me that I love you. Ano man yun? Ano nikanta rin maghihapon ko? All the time. Forgive me, pearly shells. Lingawan ako ni Siso. Huwag kasabot siya gibati. Bad manday kaninang? Oh, Abi nakubutan kayo ka. Nora. Nga rin nakasulti ka ni Ana. Imo man gipanis sa kong mami, be. Nora? Bad ka! Nora, paminawa sa ko ba? Sultihan tigas na hitabo. Kibaw naman ko. Paminawa o na ko. Luoy na kayo kong mami. Maluoy ka sa kong mami. Paano na? Crispin, ako pang pasabto ng imong anak. Pasensya na. Mahal nga rin na, pero huwag niyo kong kapili mo. Maluwi ka, ibalik itaon si Basilia. Sugo ako bisa nun sa kaya kong buhaton, mahal nga rin na. Sige na. Sige na, Nino. Please. Samo ka ninyo, oy! Mahal nga rin na. Mahal nga rin na! Mahal nga rin na! Ingon ka Siso, natog si Crispin. Natuog lagi ito, biya na ko. Basig gidaman. Nirak si Nora. Bebe. Uy, tingalig yun sa ni Crispin. Ato na to. Magtawag ng tagpulis. Oy, tingalik armado na si Crispin. Grabe kay Gimusa. Kanalihok. Tawag ni mong pulis. Ay, kuan magod na niguro ra magod be Crispin. Basinyag armado ka ba? Armado? Oo. Basi nun sa nimo gibuhat ni Nora ba? Burido na biya kay kagotok. Oh. Burido na kay gugutok. Sa inyong pagsamog-samog na ko. Hey! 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 Dagan klara ay! Dagan klara! Ay, wag ako! Tagan lagi mo! Balik mo! Ang gawin mo? Iunsan mo sila, tati. Wagod na. Ako rin siyang gihadlok. Samukan kayo. Ang ilabtanon. Ikaw din ako pasagda lang na itong mga pulis. Niyadto pag yun mo. Di ba? Ikirami ni ingon nga maadto ta? Pero nanawag naman tag-pulis. Kaya wagin ako eh. Binukog sa ulo ko, Crispin. Pakakon niyo lagi kaluluno. Ha? Uy nga no good taon! Inga magabuot na guys dito, Crispin. Di man lagi. Ay, buotan maguna siya ba? Doon na lang gamayng difference. Unsa na? Ay, gamayng luwag na tornilyo ng god. Unsa man na? Magtuogin na silang nabuang ko na. Kay, matagi kayo nga doon ako idakong problema. Magtuogin na sila nga mabuang ko.
Labi pa nga, wag sila may bawang unsay tinod nga pangitabo sa itong kinabuhi. Anong di man maluoy si Ninang nato, tati? Luoy ko. Di lang siya maangkon kay taas kayo garbo. Ay, katulgon man ko, tati. Apa man? Nagagok mo na yun. Kuyawa ba ta? Nagagok, nagbarog. Ano natuog ni si Galit? Ay, sa supad na ti kay pemutang na. Unsa tong imong gisulti, Crispin? Mangirin na sa doy. Lupat-lupatan sa dani mo. May gisulti ka? Saman. Naghisgot kag taas na garbo. Oh, Ako? Taas o garbo? medyo. Dili medyo, Crispin. Taas jud ko garbo. Tungod kay ako ang Rayna. Okay na day. Wari kay kamalain. O kay taas man ka ko garbo. Ayaw na paglaom pa. Nga maluoy ko ni Basilia. Ayaw na paglakaw man rin na. Wa ko mulakaw. Nawagtang na ko. Okay. Ayaw na gawagtang kay dagan pa ko gisulti ni mo. Okay. Musulti lang ko kung bisan nawagtang ka na. Paminawa ko maayo ah. Sayod ko ka nga, mahal yun ako sa Basilia. Lapaw pa ining kahumagaway sa akong pagpuyo karon. Sugudra ko, mabalik ko sa kapupri. Basta, mabalik lang ako sa Basilia. Kuha ni tanan, mahal nga rin na. Kuha ang tanan, kaptangan. Basta ibalik na nako akong asawa. Nakadungog ka, mahal nga rin na. Nakadungog ka! Sige lagi kag inom og water, tati. Di naman tayo akong imno na. Pero, maubog niya ako. Mau kinilang tubig akong gitirahan. Kaya di kag maayo, tati. Wagod. Libog lang yun akong utok. God. Sorry, anak ha. Nako'y pangutanan ni mo. Unsa man? Kuhaan ka ng pananglit lang nak ba? Mapubritag balik. Pobre dito. Oh. Ako na itong pobre sa una. Iwa pa mga matawa to. Hayahay naman na mong kahimtang. Pananglit lang ba? Mapubritag balik. Ako mapubri ko balik. Mawa na tanang kwarta. Kinindak kong bahay mawa ni. Basta, balik lang si mami ni mo. Okay na ka na? Okay ra ko. Oh! Ha? Mahal nga rin na? Kanungog ka? Okay na sa akong anak mawagtang ng tanan. Tanang karuhay na mo basta mo balik na sa Basilia. Mubalik lang siya. Ibalik yung taon akong asawa, mahal ka rin na. Ibalik na sa Basilia. Mo ni karon ang income sa Villa Miraluna, Crispin. Adi gyud parehas kada ko usawa pay pandemic. Pero not too bad na. Hindi ko interesado na, siso. Ha? Itagyan na ako ni mo tanan. Siguro ala nga, may siduhan ang sakto ang mga tao o makahatag mong saktong serbisyo sa mga customer. Makalaob ka, Crispin. Doon na ko lang ipabuhat niyo mo. Oh, usa man na. Ikaw na si bahala sa akong mga outreach programa. Tabang niya ni Clara kung maglisod ka. Silduhan lang natos, Clara. Mo na iwa na magkinalag kwarta? Ngano ka, Crispin? Sis, lakaw na lang. Sakto na itong istorya. Doon ako lang entertain nun. Ha? Sige na.
Basta kay mauna to. Sige, okay. Pila may isweldo na to, Clara? Ikaw na bahala. Sige na, lako na. Mahal ka, Reyna? Mahal ka, Reyna? Mahal ka, Reyna! Uy! Ako, oy! Ay, sakit-sakit diha. Mahal ka, Reyna. Nangugat ka pa. Ngawa ka magkinalag kwarta. Nga andam kang mawa ang tanan. Nga naaro nimo. Basta ka mabalik lang si Basilia. Tinuda kong gisulti, mahal nga, Reyna. Dito, char-char lang. Unya. Unsaan na malangin mong charity works? Kung wa ka na kwarta, aber? Anong? Kaya nimo? Anong di? Taas-taas sobrang panahon nga nangatag ko. Di magmangay mga tao na ko eh. Gawas pa. Napasag ko'y tinigom. Makasustinil pa na. Pero makawag ta nga imo mga tinigom. Tanan. Tabtangan. Basta kay tanan. Okay ra. Basta mo balik, Las Basilia. Mahal nga, Reyna? Mahal nga, Reyna? Mahal nga, Reyna! Nag-unsa ka, Tati? Anak, nakita kay ning daghang bulawan. Gold mangkot nga. Ay, maura na, bulawan o gold. Aw. Kung mawa ni sila, posibleng mubalik na to si mami ni mo. Ha? Sige, Tati. Ata na ning ilapay. Sa ato ba? Okay lang ka kung mapobre na kayo ta. Basta nalas mami ni mo. Oo, masagot ko. Sige, unawag ko nag-dispatcha ang mga bulawan. Suod inig ka ban? Sigurado ka, Siso? Sweldohan ko ni Crispin para lang pag-atiman siya mga charity works? Oo, lagi. Kaya di naman siya kaatiman ini. Wow! Pila ba siya isweldo na ko? 20,000 ang buwan. Uy, Anong oy man? sure ka? Gumayagot. Gigamyan ka sa 20 mil? Oh, di, good. Si Crispin, mangguna mo sweldo. Murag, gamay ra kaayo na. Di man gud si Crispin ang musweldo. Ako man. Ha? Ako gipabuot ni Crispin pila sweldo nimo. Panyang mo raman mo isweldo na ako. Dako ra magay na. Yabag, tingali ka? Ay ko na anak Lara ha. Abusada ka na da. Hoy. Di na ba ako basta-basta karon? Ako na ang administrator ni Crispin sa tanan niyang kaptangan. Unsa? Clara! Now you know. Pagdali mo, oy! Clara! Uy! Linya lang mo ha, linya lang mo. Alam mo, pagtutok mo, linya lang mo. Linya lang mo ha. Hoy, unsa man diyan? Oy, unsa ni? Hoy, Abigail, kadako ba nang imong sako? Oy, unsa day gipaghatag ni Crispin? Ha, bugas? Dili bugas o Linya lang mo, linya lang mo. Manghatag si Crispin og bulawan. Unsa? Ay, ngano na ni? Usa ni? Ngano ni? Bitaw, usahin. Sige nila sa mga tao tayo. Da si Crispin kuno nang hatag kuno buwawan. Salamat ka! Salamat! Pagtagbaw yun mga na ha. Ginanglan na, sunod. Sunod na saan, dali. Linya lang mo. Linya lang, linya. Crispin! Crispin! Apil sa kasiso. Linya dito. Pagdaog sa ako. Crispin, paminaw una na ko. Hunungan una ni. Nga naman. Basta kay hununga una ni. Ako ang imong administrator, di ba? Pues ako na magbuot bayan sa imong mga kaptangan. Financial administrator. Ang gingon mo. Muna kay labot sa bulawan. Pero, Ay, napipiro-piro diha. Pinaglangan lang ka. Napadrid na ko pang mga tao. Sige na. Imutiwas mo ko pang hatag ini. di mabadlaw si Crispin. Kaya mahimo. Gawas ng pasagdan siya. Unsa? Moingon ka lang, ana? Mulinya lang sabda oy. Magdaas sa sako.
Oh, sunod! Ako ni, Crispin. Nilinya, giday mo? Oo. Abi pa lang, di mi ka maumulin niya. Usara ka sa ako sa usa ka pamilya, noy. Ha? Ay, man sa mong pamilya, Crispin. Wa pa giniuli yung mga tawanan, da. Hanggang pagyapon. Crispin? Wala kayo siso. Ay, wa mo kuyo, kay mauwaw. Di na ko no miangay mo apil. Di na ko no, mo yung gingon nga, kami ko no, di na ko no angay mo apil-apil. Mau ba? Oo. Ingini na lang. Oo. Padaplin mo, be. Ha? Ilahin ako para inyo. Sama di ay. Sige, tay. Padaplin lang tatay. Ilahi naman Crispin ang para sa ato. Nako'y dagang bulawan sa sod. May tiyago, imong tutanan. Di ko ato eh. Ano man? Pareha sa una. Nga, ingon ka bulawan. Nga day mga itis iring. Tagam na ko anak Crispin. Sige, bahala ka. Oh, kisay sunod. Forward mo, dili. Dili, ari mo dili. Kay Crispin, pen. Kananaang, kami pa may una anak ni Lagot. Dili. Sunod mo. Wala tay. Sa bani, kami may una anak nila. Di na tamatagaan? Ben, kami may una anak nila. Good. Pawahin ay me. Kamoy una, noy. Oh. Di na kumuhatag ninyo. Unsa? Mauna nga, swapang good ng inyo. Sinuwapang ba? Ako nagigitod ng financial administrator ni Crispin. Ako na gakupot sa iyang kwarta. Unya ka mo, managinot pag mo siyang gipanghatag sa mga tao. Kaya nga ano? Apil na ko sa kwartang Crispin, nga imong gikuptan. Apil ko anak. Pamilya mo tatay, apil yun ka. Bebe, gaya ko niya 10 milyones. Naunsa mo taong katay, oy. Ayaw sa good pagsultig anak tay. Naman si point si tatay good. Otro sa kaklara, nagparehas lang mong duwa. Parihas. Di na mo angay magpakilimos ni Crispin kay ako ni nagkupot siya kwarta. Mao lagi, pero igo ra may maminaw nimo nga musulti anak. Unsam na inyong gusto? Atong bahin-bahinon ang kwarta ni Crispin? Igo lang kong gitugyanan. Wa man nagihatag na ko. Maugani, nga wa na ibili para namo kung ikaw ang iyang administrador o dili. Pero hayahay na kaita. Di na tag magutman. Magkapalit na itong gusto. Puno na yung mga emergency na adin tayo magamit. Pero kinahanglan sa big cash, oy siso. Mauna, we need cash. Natog pa man akong dati. Di ka po'y panghatag og gold sa mga tao. Pati asa kong pamilya, oy. Hoy, Junjun, ayaw pagsulti, ana, uy. Paninduti mong pamilya. Nay mama, nay papa, napagilolo. Ako, dati ra cute. Nag-away man sila, bi. Kamu kay, wa man mag-away. Love kayo si imong daddy, imong mami. Titi, love sa imong papa, imong mama? Umput. Ako, mami, kay love kayo sa akong tati. Pero... What naman si mami? What na si mami? Basilia! Nagkila ka, Tito Crispin? Udong. Namiss ni mo ang mami Nora, no? Udong. Love bangod ni mo siya, no? Kayo dong. Udong. Kay bao ko, sa iyong sudan dito. Unsa man. Udong. Kamausap na. Ay, Crispin. Usay gipanulti ni bata, ah? Ningor siya, noy. Kibaw siya sa musudan. Ha? Udong. Ay, mau ba? Noy, Ah, tunan niya ko ihatag ni mo. saman. Usa ka buyot na gold. Ha? Ay, salamat, ha? No Ingon na ba,
Ingon ba yan si Luro na yapag ko no katito? Uy, Unsa? uy, Crispin, ay tuo ini bataa ha. Tuotod tito. Pataka magyawit ng bataa, uy. Tinuod man. Yung ka na yapag si Tito Crispin. Ya, Ikaw, ah. ikatawag ka ni si mama. Ay. Ikaw ha. Nagkasabi ang bata, Noy. Iyan ka na ko ron. Ay, kalma lang, Noy. Nagkasabi ang bata. Tinuro mo sad, nga nayabag ko. Ha? Kay kung wa pa kung mayabag, Noy, di ko mahatag ni mo. Uy, sa ato pa, tagaan giday ko ni mo dayon dong. Tika, kaya bagod ko. Uy. Kay, tarong pa ko, Noy. Di ko mahatag ni mo, eh. Doing. Love? Ah! Grabe sa nimo, uy. Burog kag nakakitag kag. Muragin bitaw. Inay, kag kay kag naong. Puti kay kag naong. So? Grabe sad ka. Kuyawa raman tani mo. Murag doon naman kay tuyo kay pinalablab man ka na ko. Pinahikap-hikap pagka diha. Doon na ako inahuna-hunaan ba? Ano sa man na? Doon na rabasab ko yung nahuna-hunaan. Diba, naingo naman si Crispini mo nga baliwa na niya ang kwarta o mga kabtangan? So, pwede na di ay nga i-transfer ni mo sa imong pangalan ang tanan ng properties o kwarta. Oh. Okay naman na, love, diba? Di good na okay, love. Ngano di man okay, siso? Kada kong kawat, anak Clara. Pero siya na mismo ang may baliwa sa mga kabtangan o kwarta. Kaya nasaoy kung mo ng buhaton. Di maguna ato. Ikaw ba? Sa may nahitabo ni mo, siso? Asa namang imong kamarunong sa una? Asa naman imong kasuwapang kahangol o unsa pa na diha? Wana, kay renewed na biya ko. Renewed ba, uy? Patuhuon ta nimo. Ing nahinoon nga nagplano kang solohon ra na nimo tanan. Unya, imo naming biyaan. Unsa? Uy, sa una tingali, ako ginabuhaton. Pero unsaon nakakita naman ko tarong nga kinabuhi. Di nagyo ko kabuhat, anak. Ambot ni mo, uy! Hilas! Hoy! Asa naman ka? Love! Wa pa ko kasultes kung nahuna-hunaan. Suluhan na imong nahuna-hunaan diha! Guldi? Uy. Murag, karoon pala ni doon ako. Limot lang ko ni mo. Dinira ka? Or nibalik ka dito sa inyong kalibutan? Ha? Di man na masulti si Kulti tatikot. Oo, pero kasabot siya sa akong isulti, anak. Ni Popo pa na siya kanina sa likod. Ha? Uy! Unya, asa maningit eh? Iti? Yang pupo ba? Narin dito. Yang gikaveran o cute ah. Mo ba? Nga ti ay tati. Sagdin lang to dito, anak. Naunsa man ka, Goldie? Gusto na siyang akong kahon yung pupo, nak. Nga naman? Kuan. Libot mo maka ni Nora, no? Nga, ang iti ni Goldie ay mong bulawan. Tati. Okay ra ka, nak. Ako tong paanihon si Marites Baroro. Aron siya manghipo sa iti ni Goldie. Aron na doon niya sa ila. Ha? Basta, ayaw na sulahin mong kaulingon. Bahay ni Goldie. Okay. Salamat ha, Goldie. Pero, di na ko interesado si mong iti. Mayong pagpaminaw sa Lex Gusto ka? Pino. Ato silang abigil. Ato dito, o diba silang dailing, lauron, ug ni budog. Malipay ko to, kumato kanila. Ato dito pangiti. Ayaw na din kayo, anak ko makinang nanana. Mahal nga, Raina. Mahal nga, Raina. Sa
aning Basilya, uy. Bisag din sa among kalibutan. Mabati na ko yung paghilak. Bahala nga. Mahurot karong adlaw nga ako gininhawa. Basta kay ikasulti ko lang ang mahal nga Reyna. Mahal nga Reyna. Buhay na pag-yun ay Basilya. Salamat. Salamat nga nagpakita ka, mahal nga Reyna. Pero akong siguron nga dili ka na makasama pa ka nako. Hangtod sa... Perlicia. From the ocean. Hilom! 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 Unsa karon? Ngano karon? May nahitabo ka sa akong gigarian? Ano man to? Usay pasapot at tukamong nadumog. Unsa man to? Nora? Ikaw? Ninang Queen Fairy? O sabuti pa sabuti ini? Nganong niya ka sa kalibutan sa damgo? Ampot. Oh, labing siguro. Natog ka. Oo, netog man ko. Pero nganon, nakita din yung dapita. Dini sa espesyal nga dapit sa damgo. May bot ba kini ipasabot? Dili ko basta-basta mo abot din yung dapita. Gawas lang kung may buot kining ipasabot. Ha? Oh, mihaya ka. Huwag ka ni gahom, pero mihaya ka. Unsa po di pasabot ini? Unsa? Dili kini mahimo. Dili! Unsa ti ay ninang? Ayaw ko pangutana! Ay! Nora! Nak! Daddy! Day! Daddy! Noon sa man ka? Isakit lagi ka! Nagdamgo ko ni Ninang Queen Fairy! Ha? Nasuko siya na ko! Umaniya kong gitukmod kay nisigaman ko! Uy! Nakuyawan ko, Daddy! Nak! Ayaw nagkuyo-kuyo kay damgor to. Pero mo na magtinuod, pe! Mura man ka. Di gito tinuod, nak. Si Mami! Napaman gyapon, nak. Ang gamay nga green siyang stem. Pero, mo na siya musulti nako. Natokra tingali. Matuog sa din ang buwak, nak. Ni Pahuway. Dali. Ato siyang batayan, na. Unsa ni tabo din sa tagwa ko? Liba kong doon ako'y... Liba kong doon na ginahitabo. Bisan dito ko sa kalibutan sa bang mortal. Ako kininabatsagan. Ha! Huwag ba'y makatumag! Ha! Huwag makatumag. Ako ning mahibawaan karon. Inag-adto na ko sa templong tinago sa mga bathala. Mahibawaan ko ra ang tanan!